Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Unya mikalit paghuros ang usa ka kusog nga subasko ug hisabwan ang sakayan. Niadtong higayuna natulog si Jesus. Ang mga tinun-an miadto kaniya ug gipukaw siya. Miingon sila, Ginoo, luwasa kami. Nagungaw kita sa kamatayon. Si Jesus mitubag, nganong nahadlok man kamo pag-ayo, pagkagamay sa inyong pagsalig. Unya mibangon siya o gipahunong niya ang hangin ug ang mga balod ug mibanos ang kalinaw. Natingala ang tanan ug miingon sila, unsa ba kining tawhana nga bisan ang hangin ug ang mga balod mipatuo man kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Basta mopatuo ganita sa Ginoo, luwas gyud. Musupak ganita sa Ginoo, impas gyud. Gilingay mong tupad, inadili ka musupak, di ka masinupakon, impas gyud ka. Muna, sa unang pagbasa, ang Sodoma o ang Gomora nga syudad, dakong syudad, nagsupak-supak sa Ginoo. Nagsalig na sila sa ilang kaugalingon nga katakos o kagamhanan o naghiusa sila pagbuhat sa mga pagsupak sa Ginoo. Ang naminaw ra sa Ginoo mao si Abraham o ang iyang igagaw nga si Lot nga didto nagpuyo sa Sodoma. Mautong bisan og laglago na ang Sodoma kuan gis Ginoo gipaikyas gid niya si Lot kay kamao mang maminaw sa Ginoo. Gani pag ingos Ginoo nga dagan ngadto sa kabungturan, ingos Lot murag layo naman kay ito Lord, pwede anha lang ko anang lungsod sa Suar. Nasalbar itaw mga tao dito kay si Lot nga pinangga sa Ginoo, nihangyo man nga adto lang siya kay duol-duol ra. Nisupak sad ang asawa ni Lot, giingnan sila sa anghel ayaw glingi, nilingi gyud, nahimong asin. Muna kon mopatuo lang tas Ginoo og mosunod sa iyang balaod, siguro gitang maluwas. Matud pa sa atong tubag sa Salmo, nagkanayon ta dinhi nga, O Ginoo, ang imong kaluoy ania sa akong atubangan. Pasabot, ang kaluoy sa Ginoo kanunay nga naa sa tao nga mopatuo. Tanawa ang mga apostoles sa dihang nisakay sila kuyog ni Hesus sa sakayan. Wa nila ba ibutang ang pagtuo gyud nga kining atong kuyog mao ni siya ang gamhanan sa tanan. Ang ilang kaugalingon nga ilang katakos mo ilang gisaligan, pag abot gyud sa subasko tong unos, nakaingon sila na miligro na tang mga matay. Pero si Jesus niingon siya, pagkagamay sa inyong pagtuo. Nya gipahunong ni Jesus ang hangin ug ang katong balod nalinaw. Muna ang balod ug ang hangin kamaong maminaw sa Ginoo. Pagpahunong ni patuo dayon. Pero kita sahay ingnon tang hunong namo anang sigig paningil anang utang, maningil gyud, mosangko gyud panag-away. Hunong namo anang korupsyon dias inyong nasod,
Mangurakot gyud ato mga leaders. Lusno yung Pilipinas. Hunong na mo anang sigig sa pamaylain. Sigig kabit-kabit. Mga bityod kay lami. Lusno ang pamilya. Hunong na mo anang sige og pakulor na inyong buhok. Awa din na maapil. Hunong na mo anang pangiskis na inyong kilay. Awa gyapon na maapil. Wag yun mo hunong. Sige yun supak-supak. Tanawa, di ba? Na natay global warming. No, sa may relasyon, padir nga global warming. Pangulo raman na sa buhok. O kanang naakis-kis kilay. Kinibang batasan na to ba nga ang nature atong supakon. Parihar sa nas pagsupak na to anang muingon ang atong mga ecologist. Ay na mo pagsigig paaso. Sig paaso. Kaya madaot ang ozone layer. Sige yung paaso, siging paaso. Pagkadaot na sa ozone layer, global warming. Global warming. Perting pagkadaota. Mao na pagsupak-supak. Maigsoon, ang Ginoo maluluyon, way lalis ana. Pero ang ato lang sang timan-an, dili unta ta mahimo sang mga masinupakon. Hibaw-an nato kanunay ug ato gining angkonon nga kunaan nato ang Ginoo munindot gyud ang kinabuhi. Ato ging supakon ang Ginoo mobati gyud ang atong kinabuhi. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon sa dakong pagsalig uban sa pagtuo marsalig mapaubsanon kitang mudangop sa Ginoo sa pag-ingon, Ginoo patalinghugi ang among mga pag-ampo. Ginoo patalinghugi ang among mga pag-ampo. Alang sa mga nag-alagad sa simbahan, nga dili sila mawad-an og pagtuo taliwala sa mga kalisod og pagsulay, hinunoa mulig-on og mulipang ang ilang pagtuo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pag-ampo. Alang sa mga nagdumala sa mga nasud, nga dili sila madani sa mga kalibutanong butang, hinuon magbaton sila og hugot nga pagtuo diha ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pag-ampo. Alang sa mga kabus, nga nawad-an na sa paglaom nga makita nila si Kristo diha sa ilang kalisod, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pag-ampo. Alang sa mga kabatanunan nga magabaton sila og kadasig sa pagpangalagad sa simbahan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pag-ampo. Alang kang halangdong Teofilo Kamumot, nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pag-ampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magbalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pag-ampo. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pag-ampo. Alang sa mga matuohon nga mihalin na, nga maangkon na nila ang ilang ganti sa kinabuhing dayon, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pag-ampo. O Dios, among amahan nga nahigugma kanamo, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.